Mga kaigsunan, salamat kayo sa lain na usab ng kaigayunan alang sa pagpadayag sa mga pulong sa Ginoo o sa laing bahin alang sa inyong pagpaminaw sa mga pulong sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, naghisgot ang Colosas 3:16. Papuy-a ang pulong ni Kristo nga madagayaon kayo sulod sa inyong kasing-kasing. Mga kaigsunan, kanusaman ang hustong panahon na makapuyo ang pulong sa Dios sa atong mga kasing-kasing. Dili unya kung mamatay na ka. Karon samtang buhi pa ka. Samtang nagasulod, nagagawas pa ang hangin sa imong mga ilong, sa atong mga ilong. Kana mo'y hustong panahon sa atong pagtipig, sa atong pagdawat sa mga pulong sa Dios, aron panahon sa panginahanglan, doon na kayo magamit. Mga kaigsunan, salamat kayo na sa atong panahon karon, bisan ingno nato, dunay crisis, labi na sa pagkaon, pinansyal, pero magpasalamat ang pulong sa Ginoo, available pa alam nato karon. Dagaya pa ang pulong sa Ginoo nga gimantala sa mga ulipon sa atong Ginoo. Mga igsoon, gibasa sa to igsoon kaganina, ang Roma Kapitulo 13, versikulo 11, nga kinanglan masayod ta, unsa na ang panahon na karon, nga tapna na karon, nga kinanglan managmata kita, gikan sa atong pagkatulog, kay ang atong kaluwasan, labaw pa kaduol kanato karon, kaysa diha, nga bago pa kitang mituo. Giskutan sa balaang kasulatan, ang kagabhion talitapos na, og ang adlaw nagsingabot na, busay sa likoy ka mga buhat sa kangitngit, o gisulod ta ang mga hinagkiban sa kahayan. Mga igsoon, nagpakita ni na ang dagan sa kalibutan karon sama sa kagabhion na hapit na mo banag-banag ug kanang pagbanag-banag unya sa kabuntagon mao ang pagbalik sa atong Ginoo ug mabag-o ang kalibutan kay magsugod na ang millennial kingdom, gantihan ang mga matinumanon nga nag-alagad sa atong Ginoo. Busa mga kaigsunan, padayon kami nga magadasig kaninyo, padayon kami nga nagapalig-on kaninyo nga kinahanglan masangkapan kita sa mga kamatuoran sa balaang kasulatan aron dili ta igatuya-tuya, iga linok-linok sa nagkalanlain nga mga pagtulungan nga gidala sa mga batidpod sa kasulatan. Doon naman uyubang mga maguwali karon nga maayo kayong mudasig sa mga tao. Alagad tas Ginoo, kay dili ta magsakit, dili ta mamatay. Alagad tas Ginoo, mangalagad tas Ginoo, kay mahimo tang malipayon. Mangalagad tas Ginoo, kay daghan ta og kwarta. Mga igsoon, dili na muy sulod sa Biblia. Ang sulod sa Biblia, mao nga bisan mag-antos ka. Sa ato pa niya ay walay saad sa Biblia. Nga kung mangalagad ka sa Ginoo, di ka magsakit. Walay saad sa Biblia nga kung mangalagad ka sa Ginoo, lunlun ra kalipay. Walay saad sa Biblia nga kung mangalagad ka sa Ginoo, daghan kag kwarta. Gisgutan sa balaang kasulatan, bisan unsay mudangat sa atong mga kinabuhi, sa mga balatian man, diha man sa kawaladon, diha man sa kaubo, sa kagutmanan, apan walay magkapaymulag niining tanan sa gugma sa Ginoo nganhi kanato. Mga kaigsunan, muna'y tinuod. Kay kung maguna-una ka nga mga lagad ka sa Ginoo karon, kay dili ka magsakit, ini katigulang nimo magsakit ka, mubiya na ka sa Ginoo. Kung maguna-una ka nga kung malagad ka sa Ginoo, mahimo kang magmalipayon, inikabot sa panahon nga magkaproblema ka, mubiya ka sa Ginoo. Kung naguna-una ka nga kung magalagad ka sa Ginoo, mahimo kang kwartahan, kung wa kay kwarta, mubiya na ka sa Ginoo. Apan mga kaigsunan sa balaang kasulatan, gipakita nga bisan unsay mudangat, bisan unsay mahitabo sa atong kinabuhi ni ining kalibutan na karon, magpabilin ta nga magmatinumanon, nga mag-alagad sa atong Ginoo, kay nga naman, dili kining kalibutan na, muy atong dayon nga puloy-anan. Doon ay dapit nga giandam sa Ginoo, alang siyang mga katawhan. Ang ikaduhang Pedro 2:13 na gingon, apan sumala siyang saad, kita nagapaabot
sa usa ka bagong langit o usa ka bagong yuta, diin magapuyo ang pagkamataron. Anong versikulo 6 ug 7 mga kaigsuonan? Sa ikaduhang Pedro 3, gisgutan dito, ang langit ug yuta nga kaniadto gilunupan sa tubig o nagalaglag, ang nakasulod ra sa arka, ang wala malaglag, ang wala mamatay, gikataganan na ni, dili na palunupan og tubig kundi sunugon uban sa mga taong dili Diyos nun. Mga kaigsuonan, dili di ay ning kalibutana mo'y atong dayon nga puloy-anan. Busa, bisan unsay atong kabutang, niining kalibutana, nagkinahanglan ta mga lagad, mudawat sa atong Ginoo. Igsuon nga naminaw karon, basin nalipat ka sa imong kinabuhi, naningkamot ka, yawat na lang na daghang kwarta, daghang kag mga butang, imong ikabilin sa imong mga anak, sa imong mga sumusunod. Pero mga kaigsuonan, sultihan ko ikaw, ang labing importante, ang labing maayo na kabilin, na imo untang ikabilin sa imong mga kaliwatan, mao ang pag-alagad sa atong Ginoo. Mga kaigsuonan, salamat kayo nga gipakita sa balaang kasulatan karon samtang panahon pa. Atong hipuson ang pulong sa Dios sa atong mga kasing-kasing. Daghan na atong mga igsuon karon nangalagad sa Ginoo, nagsalig lang sa ilang ministro, wa sila'y personal, basa-basa sa Biblia, nagsalig lang sa ilang pare, sa ilang alagad, sa ilang pastor, na karon unsao naman kung ingon ana ang imong kahimtang. Inoon sa atong panahon karon, katong dunay cellphone, ay Facebook, okay ra gyapon kay makadawat ra gyapon sila, makadungog ra gyapon sila sa mga mensahe sa ilang mga labaw. Pero mga kaigsuonan, sa gipaambit sa atong mga kaigsuonan, sa unang panahon, sa praktis sa mga apostoles, ang ilang panagkatigom dili lang dako nga panagkatigom dito sa kongregasyon, dito sa templo, kundi nagbansay sila sa tigom sa ilang mga balay-balay. Gani diskutan sa Mateo 18, duha kung tulo, magkatigom sa akong ngalan, nagsaad ang Ginoo, nga nahimo na siyang espiritu, human siyang kamatayon ng pagkabanaw, makig-uban nato ni anang tiguma. Igsuon, karon, okay pa man, inoon, gidasig ta sa itong igsuon na magtigom yuta, pamilya, pero kung mahimo, kamo pong nagkaduol ng mga igsuon, pwede tingali duha ka balay, tulo ka balay, magkatigo mo, dili lang kayo dugay, para magdinasigay ang usa sa usa. Ayaw po pag-una-una nga, sakyan na lang nimo ang panahon, ingon man ang gobyerno, dili ta magtapo, at di na ta magsimba. Mga igsoon, unsaon man, sa pagkadawat nato, sa pulong sa Diyos, kung wala na tayo, mga panagkatigong. Yes, of course, sa imong personal, sa imong individual, na pagbasa sa Biblia, magkadawat man ka, og sangkap sa kinabuhi, magkadawat kag kahayag, masayod kag dugang kamatuoran, pero labaw gyud among ipaambit nimo kung daa ka makatambong sa panagkatigom, nga dunay mga igsoon, nga taas nimo kasinatian, gamiton sa Ginoo sa pagpahayag, sa pagpasabot, sa pag-explain, sa pulong, sa balaang kasulatan. Busa kaming mga Kristiyano nagdasig sa atong mga kaigsuonan, padayon mo nga magtuon, magbasa sa balaang kasulatan. Gani sa atong morning revival, doon na may ipakapin kada Enero gyud, no, katapusan sa Disyembre, na ipakapin dito Bible Daily Guide, reading schedule dito, nga kung mahimo sa usa ka tuig mao manimog basa ang Biblia. Mga igsoon, dili ni alang lang sa mga opisyal, dili ni alang lang sa mga leader, kundi alang ni sa mga katawhan sa Diyos, alang ni sa mga anak sa Diyos. Gipambit sa atong igsoon sa nagsulat si San Pablo sa Colosas Kapitulo 1, iyang explain dito nga si Kristo giapod-apod sa mga balaan. Siya ang atong pahat, nga sa una-una ni Pablo, naguna-una siya sa katawan sa Israel, pagsulod nila sa Yutas Kanaan. Ang Yutas Kanaan,
gibahin-bahin, giapod-apod sa sama nga porsyon sa mga katawhan sa Israel. Igsoon, tiyali maibog ka sa imong igsoon, ulahi pa nimo nakadagat sa pagtuo, dasig na siya, ligo na siya, daghan na siya ikasulti. Nga naman na, kay nagkugi siya sa pagbasa sa pulong sa Dios. Pero ikaw, basin kon, nagsalig lang ka sa imong madunggan. Ang imong madunggan, pilara ka porsyento ang imong maritin sa imong salabutan. Pero kung magbasa ka, plus madugangan sa imong madunggan, labing makatabang ni sa atong Kristohanon nga kinabuhi, nga kung moabot ang crisis, moabot ang kagutmanan sa pulong sa atong Ginoo, na anay daghan na pundo sulod sa atong kasing-kasing. Salamat kayo mga kaigsuonan nga gipakita sa balaang kasulatan nga ang atong panahon karon talitapos na. Gani gidasig sa atong mga igsoon kung mahimo dili na ta magkumpiyansa. Ayaw ninyo saypa ang ilang pag-ingon nga dili na ta matulog. Dili mo ipasabot pisikal nato nga mata, dili na piyungon, dili na ta matulog kada gabi kun dili ang ilang bot ipasabot kadtong walay pagpakabana, walay pagtagad sa ilang pag-alagad sa Dios samara sa nangatulog sila. Igsoon ikaw nga naminaw karon. Doon na ba kay kadasig? Doon na ba kay kagana na maghipo sa pulong sa Dios, mubasa sa Biblia, maminaw sa mga alagad sa Ginoo nga nagsaysay sa pulong sa Ginoo? Inoon uban, una man sila, lahi manggod mong relihiyon, brad. Kadturang among mga leader, kadturang pabor namo, mo'y among ganahan paminawan. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo, bukas, alang sa tanan nga nahigugma sa Ginoo. Dili man ang Biblia, alang sa usa ka relihiyon. Dili man ang pulong sa Ginoo alang ra sa usa ka grupo. Alang ni sa tanan nga nag-alagad og nahigugma sa Ginoo. Di ba igsoon nahigugma makas Ginoo? Nag-alagad makas Ginoo. Ang pulong sa Ginoo sangkat ni alang kanimo. Unya, nganong di ba kaganahan maminaw kay dili nimo kauban sa imong relihiyon, kauban sa imong grupo? Mga kaigsuonan, ang Biblia bukas kini siya, alang kini siya sa tanan nga nahigugma og nag-alagad sa Ginoo. Apil ka nga naminaw karon. Kinahanglan doon na tay panahon na atong igahin sa pagdawat sa pulong sa atong Ginoo. Ang uban makadawat lang og pulong sa Ginoo panahon nga magsimba sila sa adlawng Biyernes. Makadawat lang og pulong sa Ginoo sa magsimba sila sa adlawng Sabado. Ang uban, makadawat lang sa pulong sa Dios sa magsimba sila sa adlawng Domingo. Pero kung imong basahon ang buhat, Kapitulo 17, versikulo 11, ang mga katawhan sa Dios, adlaw-adlaw na nagtuon sa balaang kasulatan, sa pagsuta, kung tinuod ba ang gisulti sa ilang mga leader, sa ilang mga magwali, sa ilang mga nadungkad. Busa mga kaigsunan, kinahanglan nga magtubo ta sa atong Kristohanon nga kinabuhi, aron dili ta ilino-lino sa tanang hangin sa pagtulunan. Kadaghanan namo gibalik nga gisgutan sa Biblia, labi na sa Mateo kapitulo 23 ug 24, nga moabot ang panahon ang mga tao sultihan sila sa mga batid sa kasulatan, mga tuta dito kay tuwa si Kristo. Mga tuta dito kay tuwa si Kristo. Ingon ang Biblia, ayaw mo pagtuo anak. Na naman, kayang Ginoo human sa iyang kamatayon na nagtubo sa imong sala o sa atong sala, ginubong siya. Sa ikatulog kaadlaw, nabanhaw siya. Nahimo siyang espiritu nga tagatag sa kinabuhi nga sa Grigo, pneuma. Hangin na siya. Sama na siya sa hangin karon. Human siyang kamatayon, pagkabanhaw pagkayab, naa na siya sa tanang dapit. Busa, bisan asa ka, bisan unsang panahona, bansaya gyud ang imong kinabuhi nga makigsulti ka sa imong Ginoo. Mga kaigsuonan, baliko nako sa Mateo kapitulo 25, naghisgot dito may tungod sa napulo ka mga dalagang ulay. Ang lima nila mga buang-buang, samtang ang lima nila mga butan. Unsa may buti pasabot sa mga buang-buang, nagkumpiyansa
mapasagaron sa ilang pagkinabuhi. Wa sila magsusi nga ang ilang mga lamparahan wala day reserba nga lana. Basin ikaw, igsuon, naghulat man sa pagbalik sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dito, mauman ang atong pamanhunon, naghulat sila. Apan ang uban, wa magtagad, wa magsusi sa ilang mga prasko kung doon na ba'y lana. Apan katong mga maalamon, katong mga buutan, katong mga dalaga nga nagsingkamot sa Ginoo, kanunay sila nag-check up sa ilang mga lamparahan nga dili mahugsan og lana. Salamat kayo mga kaigsunan, bisan kalibutan natong gipuyan karon, daghan kayo nga makapahugaw nato, makapakyas nato, makaulang mangganin nato sa pagduol sa presensya sa Dios. Apan dunay madaugon nga dugo sa atong Ginoo nga kung ikaw musugid, pasayloon ka, hinluan ka aron makaduol ta pag-usab sa presensya sa atong Ginoo. Kana gisgutan sa pinadayan nga ang mga madaugon dito na naglaba sa ilang mga bisti. Ang dugo sa atong Ginoo makahimo sa paghinlo kanato, sa pagputli kanato, sa tanan nga mga kaulangan aron duna tay tamis suod nga relasyon sa atong Ginoo. Busa kami magadasig sa atong mga kaigsuonan nga kinahanglan magbatasan ta sa normal nga pagbatasan sa pagdawat sa pulong sa atong Ginoo, sa ato mang tinagsa nga pagbasa o pagpaminaw sa pulong sa Ginoo diha man sa atong mga panagkatigom aron kung maabot ang adlaw. Isgutan ni Brother Publico, kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kawaw sa tubig, kundi kagutmanan sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Nga niadtong panahona ang mga tao motabok sa laing dagat, mangita sa pulong sa Ginoo, mangita sa mga magwali. Apan kadtong panahona, ulahina alang kanila. Karon, samtang duna pa'y panahon, igsuon, kami magadasig kaninyo, pagpahimulos sa mga pulong sa atong Ginoo, o pakiguban kamo, pakigkunta kamo sa mga lagad sa atong Ginoo, na makatudlo nato sa atong pagtubo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Dili lang doktrina ang importante nato. Ang uban, hunahuna din sila, basta di mo kaog baboy, malangit lagi. Mga igsoon, dili na tinuod. Atong mga igsoon Muslim, dili man na mo kaog baboy. Sa ato pa, ikaw makagarantiya, silang tanan, makatos ginarian sa langit. Kaya man mo kaog baboy, mo man ka na imong pagtulunan. Unya ang uban pod, basta di mo trabaho sa Sabado. Malangit yun. Mga igsoon, dili na tinuod. Ang mga senior citizen, kanyang mga nanggisakit, makasulod na sila tanan sa gingharian sa langit. Kaya naman ganina, bisag Lunes, di naman na makatrabaho. Senior na good. 80 na ang edad kapin, naghigda na. Kunya mo na imong garantiya, basta di mo trabaho sa Sabado, malangit yun. Basta di mo kaubaboy, malangit yun. Mga igsundili na, may gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia, buhat 4:11 o 12, walay kaluwasan, pinagi kang bisangkin sa pangalain, gawas sa atong Ginoo, kay ang Roma 8:1, sila nga naa kang Kristo Jesus, dili na karon mga hinukman sa silot. Busa kami, wa mi magdasig ninyo og practices, wa mi magtudlo ninyo og doktrina, ang among gipaambit ninyo. Dawata ang atong Ginoo, ingon na imong manluluwas, imong kinabuhi, makabaton ka og kasiguruhan sa imong kinabuhi, kay pasaynoon ang tanan natong mga sala. Dunay duha ka klase sa sala nga angay masulbat. Ang sala nga atong napanunod ni Adan og ni Eva sa ilang pagsupak sa Dios dito sa tanaman sa Eden, na kita nang himong manunod bisag dili kita nagbuhat. Unya ang atong mga binuhatan nga mga supak sa kabubuton sa Dios, sala o apan sa diha na ikaw maghinulsol sa diyang mutuo ka, magpabautismo ka, ang imong tanang sala pasayloon sa Ginoo, gisgutan sa Roma, dili na niya hinumduman. O mga kaigsuunan, hatagan pa ka sa kinabuhi sa Diyos, aron mahimutang mga anak sa Diyos. Sa umabot na panahon, ang kalipay sa Ginoo, ang iyang ikauban, dito siyang gingharian, dili na alang sa mga manulunda. Nga naman, ang mga manulunda, mga igsuon, sulugoon na. Wala ang Diyos magtanyag sa iyang kinabuhi
nga walay katapusan ngadto sa mga manulunda. Busa ang mga manulunda walay labot sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo, kun dili pabor kini alang sa mga tao nga gibuhat sama sa dagway sa Dios aron kabutangan sa kinabuhi sa Dios, aron kita makapadayag sa atong Dios. Busa salamat kayo mga kaigsunan nga pinaagi ni ining nga tulumanon, pinaagi sa atong pagtuon sa balaang kasulatan, masangkapan ta na kung moabot ang mga kalisdanan, kung moabot ang mga problema sa atong kinabuhi, sama ni San Pablo, nagingon siya, mamatay o mabuhi, iya ko sa atong Ginoo. Mga igsoon muna kasiguruhan nga naman, ang Pilipos 1:21, nagingon, alang kanakon pagkabuhi, mao si Kristo, ug ang pagkamatay, kadaugan. Kadaugan kini, alang sa mga nag-alagad sa atong Ginoo, nga naman, makapahulay na sila, gikan sa daghang mga problema ni ining kinabuhia, ni ining kalibutan na, magpaabot na lang sila sa pagbalik sa atong Ginoo. Kaya ang saad sa Ginoo, ang nangamatay, unang Tesalonica 4, versikulo 13, ang nangamatay, unahon niya pagbanaw, o kitang mga buhi, nga maabtan sa pagbalik sa atong Ginoo, sa usa ka pagpamilok. Kini nga tong lawas, nga dunay mga balatian, kini nga tong lawas, nga dunay kamatayon, ilisan unya sa lawas nga mahimayaon. Mo kini ang atong paglaom sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Busa bisag unsaon og amping sa mga tao, tan-awa karon sa Dios, bisan doktor nataptan, sila'y mananambal, sila unta mo prevent, sila noon na inyong talang na disgrasya tungod kay ang kinabuhi sa tao, doon na may utlan. Ayaw ko na una igsoon nga pinaagi sa COVID, daghan ang mamatay. Bisan pa, ug wala pa ni nga problema karon, daghan gihapon, kada adlaw gihapon, doon ay matapos. Ayaw na pagulat nga moabot sa atong probinsya, moabot sa atong lungsod ang virus. Kinanglan masayod ka, ang imong kinabuhi, ang atong kinabuhi, tinagalan. Ingon ang Santiago 4, ang atong kinabuhi, sama lamang saso, sa daklit magpadayag, ug unya mahanaw lamang. Unya, kung maabot na ang tawag sa kamatayon, wala ka kadawat sa kinabuhi sa Dios. Igsoon, banhaon ka, pero padulong ka sa silot na walay katapusan. Kaysa buhi pa ka, walang nimo tagda, walang nimo alagari, walang nimo higugmaa ang atong Ginoo. Banday ko ng Ginoo, doon na pa'y panahon, alang kanato karon maglaon ta. Ang atong mga kaigsuonan, padayon sila na magtuon sa pulong sa Ginoo, mahigugma sa atong Ginoo, mahadlok sa atong Ginoo, ug magkinabuhi, sibo sa kabubuton sa atong Ginoo. Mga kaigsuonan, tungkol kay watay igong panahon, atong sirhan ang akong mensahe, pinagi sa mubo mga pag-ampo. Ginoo dayon ka sa walay katapusan. Salamat sa igayon imong gitugot alang kanamo na makahimo kami paghisgot sa imong mga pulong. Alang sa imong mga kaigsuonan nga nagapaminaw karon. Labi na niadtong wala pa makabaton sa imong kinabuhi. Niadtong wala pa makabaton kasiguruhan sa kaluwasan. Doon na pa'y panahon alang kanila. Alang sa imong mga kaigsuonan nga nangalagad na nimo. Imong tuyo dili kami magkabahin-bahin. Kung dili mausa kami diha kanimo og sa iglesia nga imong gitukod, nga gipadayag sa matag dapit, lungsod o syudad. Ginoo, panalangini ang imong mga pulong, ug nag-ampusab kami alang sa mga kaigsuonan, labi na naa karon sa kawaladon, naa sa mga balatian. Ginoo, ituyo ang imong gamhanan kamo, aron ikaw magahikap kanila, aron ikaw magalipay kanila, ug maghatag namo og paglaom. Ginoo, dinhi sa kalibutan na doon na kami daghang kagulaanan, apan sa diyang musalig kami nimo, doon na kami kasuguruhan, tungod kay doon ay dapit imong giandam alang sa imong mga katukuhan. Ginubisan sa among pagbulag-bulag karon, nagalaom kami ang imong mga pulong, mo kini magataddo, mo kini magadani sa among mga kaigsuonan, mahigugma kami nimo, moalagad kami nimo, aron sa umabot nga panahon, kapuyo kami sa imong gingharian.